ang amualang ipangayo sa tanan nga prayer, hugot yun na prayer nga kami din tanan safety kay dili gyud siya basta-basta. Unya we hope lang pod na masabtan ninyo na mga times sa dili mi makatubag sa mga calls kay like nami sa mga shelter walay mga internet, dili tanan shelter na internet, so ingon ana, and then like financially kabalo na magitana, di ba? Like karon para mga kuana kinahanglan magpadala labaw nag mga ingon ana, dili pud mi basta-basta moadto sa mga padalanan kay anytime good pod nga mo kuan mo alarm ana, so safety gud na mo kung nami time nga makasend og kwarta ato mga pamilya nga nagdari mga OFW sabto nato kay tungod sa mga sitwasyon. Ya kinahanglan na mo yung prayer jud na mo ang need dinhi ana unta kanang maundang na kay dili gyud pud ingon nga sa mua makita nimo okay lang mi nga na, pero kung kami na moabot na ginang sirens pagkabuang na gyud mi maraton yo sa among pangdad-on amuang una gid namo dalaon na is ang mga passport namo kay paman mi kabalo, so we are hoping na prayer good para sa Israel na dili pasagdan sa Ginoo ato ang iyang nasod nga magtagumpay ni dari.